Sea of clouds, see the clouds, sea of clouds. Atong loyo guys, okay kaya. Ang kamunggay, may kita. Oh, hala, ay hala. Grabe na. Grabe gid. Grabe. Oh, fuck. Hala. Hala. Enjoy the sea of clouds. Kung nagbaon ako pumahaw, bahala nun. Parang dili ito mapas mo. Ano nila lagnob dire bro. Mahaw tagtarong. Oo. Ang dili ito makuan. Ala no. Mo doon na. Muna siya, karon pa ko. Doon na naman ito, nakaagi naman ko yung fog, naka-experience ko yung fog din pero mas grabe ron kay Andrea Dapitaw. Andrea sa San Fernando area, dagat. Hindi yung kita. Nalukop yung iputos sa fog. Oh. Okay kayo eh. Okay, it's alright. Tuyok. Nabi klaro ba mga kabalayan sa ubos may mga sina klaro pa gamay bro anak mo diya sa Valencia area wa na gid Belgium kita fog yun lukop na nagduol ako fog ala putas di lang ngandog snow ngandol tag fog okay na di lang na snow fog lang ganit din di naman tayo ligo. Okay, enjoy lang the moment no? Enjoy the moment so tagamay na ba dara tagamay. Enjoy sa katababaw ba sa kababaw pag yun habang sa nga rin tagam nahinay lang para nga dili kayo abrupt ba sa kababaw ani ko sagaran sa babaw mahaw guys karon pag di tingalikot gauwan-uwan lang mag-atura ko silong pa. Ano sagaran ko din ako mahaw na lamisa ang karaan. Muna akong pamahawan din ha. Pero karon marag dili ra. Kaya kana. Grabe na guys. Anindot kayo di pa po. Okay kayo. Okay kayo. Enjoy lang. Enjoy. Tulad ng isang ibon. Tituyo pa, at 360 degrees. Yada na dyan. So, parang nasa fog na. Fog morning. It's a foggy morning, guys. Baru begitu na ako, guys. Kausa pa katuyok ha. Dihagikan kana San Fernando ta nga area pwede yung kita sa katuyok pa ops ay kalayong okay and that's all for this morning guys bye bye love you all.